Dili mamahimong nga kalimtan ang Dios luyo sa moderno nga panahon diyan sa kagamitan o teknolohiya tungod kay ang Ginoo wala na usab. Sumala ni Pastor J. Pidulin, dekahon sa Kabantian na Christian Church, kinahanglan yapon nga muduol ang tao sa Ginoo luyo sa modernong panahon. Hinumdumon gihapon og duolon sa tanang nga panahon bisan pa man og unsa na iya nga sitwasyon, maadunahan man o dili. Siya ang Dios nga may gugmaon, siya ang Dios nga matarong. Bisag unsa ka moderno sa moabot pa nga panahon kay makasama ang pulong sa Ginoo nagkamatuod lamang jud nga ang Dios dili siya mausab. Balaan, mahigugmaon ug doon na siya plano nga ang tawo makasama maluwas og iyang luwason sa iyang pamaagi. Gipasabot ni Pastor Rapidulin ang mga nasinatiang katalagman o kalamidad, giyera o gabalatian sama sa COVID-19, timailhan kini nga walay magdugay dinhi sa kalibutan. Apan na lumalabay lamang kini nga nagadala og sakit, kalisod og problema nga usahay ang mga tao na wad-an na o gapaglaom sa kinabuhi. Sinyalis lang kani ug kamatuod lamang kani nga bisan pa ni aning kalibutana dili ta mo lungtad. Pasabot kasama sa simpleng pagkaistorya, lumalabay lamang ka. Kanang atong mga material nga butang, nindot na siya. Maayo na siya. Pero kanang butanga, ug bisan ako o ikaw kasama, lumalabay lamang ta. Kaya kasama atong isalig sa Dios ang ato ang kinabuhi para kita makasiguro. Kay bisan gani kung atong isalig sa tao, mapakiyasta. Sa mga taong atong gisaligan, kasama, usahay, maputoy taong magpasakit sa imuhang dughan. Matod ni Pidulin, ang mga material nga butang o gakalampusan nga nangkon sa kinabuhi, mga nindot kini nga butang aron na ma-enjoy o gamapuslan nimo ang imong kinabuhi ning kalibutana. Tungod kay gasa kini sa Dios, apan usa ka sayop kung diha lang kita kutob sa mga bahandi, material nga butang tungod kay lisod kayo kung ang atong nga kasing-kasing dinhi nini nga mga material nga butang. Unang-una ang Biblia nagaingon lisod kayo mag-alagad sa duha ka agalon. Ang pasabot niya kasama unsa imong nakab-ot karon, unsa imong kahimtang karon, imong posisyon karon, kani nga pulong pasalamati ang Dios. Kay nalipay ang Dios sa imong kahimtang nga ikaw milampos karon. So pasabot anak kasama, ayaw ibutang ang imong paglaom dinhi lamang ni aning kalibutana. Sa imong pagka-successful, pagkamalampuson, ibutang yun kani, pasalamatig yun, pasidunggig yun ang ato ang Diyos nga makagagaho mga kasama. Awhag ni Pastor J sa katawhan, ilabi na karon nga panahona ning paghinumdum sa Semana Santa nga muduol sa Dios luyo sa nasinatiang nga mga kalisdanan o kalampusan tungod kay usak kini kadakong oportunidad alang sa kaluwasan. Dasigon kay ikaw kasama nga duol sa Ginoo. Ayaw hulata ang gera. Ayaw hulata nga magkasakit pa ka. Ayaw hulata nga duol ko sa Ginoo pagpadato nako, ayaw na nahulata. Karon ang panahon kasama. Kaya usa kani kadakong oportunidad, pribilehiyo nato kasama, walay lain makahatag nato kaluwasan, kasulbaran. Mao na ang imbitasyon sa atong Ginoong Kristo kasama nga ikaw ug ako moduol kaniya ang punto mosalig ka, mulaong ka nga siya lamang ang ato ang manluluwas. Kalang sa DXDC Holy Week Special, Radyoman Bernard Pantaleon, Tatak, RMN.